Good morning, and we're here sa Enchanted. Good morning! So, naami karon guys sa Enchanted. So, wala ni giplanong nga laag. Abrupt day. So, pinakalit ni nga laag guys. So, mas maayo nang dili planuhon kay madayon. Ayaw ikuha ng agtang mir. Sir, may ribbon ka ba kasi? Sa bukid, walang papit. Mir? Hello! No, not yet. Mag-eat pang rice. May, sama si... Kanina. Huy, ang bato. Ate man na. Dira na silang bato. Ha? Asa ngas ba ni mo tayo? Nag-park sa kan. So, we're here now at Enchanted River. So, kay wala man may dalang pagkaon. Kay pinaabraf man nilalaag. So, may nalagani kay dagang pagkaon dari guys. Klase-klase nga seafoods. 250 ma'am. Pusit adobo. White pusit ma'am. Pwede na ito like crabs ma'am. Crabs. Butter garlic ma'am. Birthday. Dali na, dali na. Mama. Sir, dali na dito. Basta? Ano sa? So, after tatak, diridain siya maghulat, guys. So, mauna ni Timailhan nga. Paid na daw mi. Tag 100.
sa kuan mga bit-bit. Kabisi sa mga bit-bit sa inahan. Elisa? And we're here sa hello, Mir. Hello. Kung tae lagi. So guys, naman na magligo. Ang walay mga ligo. And nagulat na lang ni Ana. Sa ang mga person. Nak, nilira ka nak. Ayun na paglingkod. Go. Nice ang lipstick mo na kuan. Nawala. Oh. See. Oh. Nice reasons. Hard na po na siya. Like me. Tingnan kayo ang your studio. So, pagkakaroon. On the day that you were born, the angels get together. Na, lima kami dili. Grabe ka. All the girls inside follow you. All like me belong to me. Goes to you. Miss you. And now If I could see into the sky. So this place is kay Mami. So nice kaayo diri guys. Walay silingan so pwede na kaayo ang kakasunta. Tuhan ang person. Hindi na ako kay fiesta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oy, oy, amang lighter. Lighter. Lighter focal. Lighter fuka. Ay, nabili sa... Si Ate Saysay nga dalagiging. Happy. Bugay ka, doy. Oh, happy birthday. Let's food everybody. Kibali, hapwa pa na ako sin. Naglalisan mo ha. Uy, sorry. Uy, alila mo. Pwede naman tungaan natin.
Mother of the band. Okay. Lapot sa ilang buwan. Lapot kayo. Lami. Sila sama. Tapioca nga murag mango fruit. Lingaw kayo, apil siya, baktas-baktas o sa kasabot. Bali-bali. Fresh morning everyone. So bago lang ming mata diri guys. And ito na yung bumungad sa iyong paningin. So we're here pa rin, ilang mamimi, and super nice kaayo ang place guys. Super relaxing. Tulog pa to. Inom diha kayo, maoy na pud ka. Pareha sa kuan ba? A few moments later. So, mawalik na mi guys. Yung mama nga maligo. Bye-bye. Balik na, balik. Ha? Balik na kasunod, balik na lagi ta. Abi na kog nagilak siya kay kaulion na siya di pa de kaulion. Uli gali sa muli. Oy. Lang daw mo nagway. Say-say! Ay, balik na kuan. At isa po. Sinanay di ay. Bye, Nay. Kuya. Ande. Bye-bye. The golden bird. Good morning. Good morning bata nga gamay. Good morning. Hangap may pag. Hoy, watay tubig sin hangak slide. Hoy, di murag di na ko ganahan masaka. Uy, malingaw mga baby tani. Uy, Anaya, count, Anaya. How many? Taas ka adyo. Nag-video ko ma. Sige, pic. So naami diri karon guys sa Dalhouse sa Bislig City. So ang malingaw jud ani guys ang mga bata. Naagya si Kuan. Sige tulog pa niya. Oh my God. Kapag tulog ang mga person.
Ang bilat na to, ma. Naman din eh. Hawaiian. Kuan amo ah. Asa na iyong Swiss ma'am? Kanang natural. Maghatag ng complimentary nuts while waiting sa food. Wow. Iya pasabot, ma'am. Inyong nga. Pwede ba na mga ayuan ako, ma'am? Anong bulak kayo inyong mag-yelo? Ay, dili ng pwede. Diba ko pa naman nakita na. Mapatay na siya. Pagkura ng mata. Sana all. Mo ha? Wala pa. Ana imong baba. Ana. Kaya ako, kakanayan ko niya. So, manaog na po ang mga person. Like ka diha, May? Nagganga na ang ano ini. Parang napinaway pa yun. So, our last stop, guys, is here in Tinoyan Falls. So, diri na po may mga ligo, guys. Kay kung natanawan ninyo, nakapangtulog among outfit. So, uso na ni karon guys. Nakapangtulog og outfit nga maligo og mulaag.